O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, abandonado. Ay! May mitok mo na ako. Oh no. Gisira ang aparador. Oh shit! Gilak! No, no! Kinsa na! Kinsa na! Ablihi ko! Ablihi ko! Unsa ba? Dili ni katawanan ha! Ablihi ko mga shit! Shit! Di ko maka-abligi ka din sa susod. Mercy! Cyrus! Ella! Unsa ba? Ablihi ni pultahan sa parader mga shit! Babuyon o. Nanguyab na. Abi kay busog naman. Lami atong crispy pata, eh. Lami kayo. Lami Mo tay bitaw. paborito na mo ni Arson de Sinilia. Og ni Cesar Ayan Kabaong. Pariyato. Pinato yun. Ay ko inang ha. Wa pa ka mabusog diha. Wa pa. Ha? Wa pa uy. Taas ba ako katugan nina. Sa to pa wa Dinhi makaduka. sa... wa pa uy. Dinhi sa sala uy. Laay kaayo uy. Kung musod na tas tagsa-tagsa na to kalawak. Wa pa man ko magduka good. Ani lang sa tasala ha. Laay kaayo nga way lingaw. May tatog na atay cellphone. Magchika lang sa ta dinhi say. Sige. Oh, sige. Ubanan ka na mo din eh. Ala. Ila ha. Nagduka na ba ako? Naana din noon ko sa pila palang gani kaadlaw nga mistar ta din nga sa iyo ta mga tuog ba. Mitultol na hinuon nga akong mga mata. Tuog na to eh. Nala sige, katuog na dito. Aron oromon kang tawhana ka. Dili man gud na maayo nga matug diretso gud nya busog. Storytelling sa taoy. Ha? Ay, wait. Hay naman dito sa Juan. Wa pa mo kanaog hangtod ron? Abi na kog di mada. Da, mauna, ikaw manggod. Giingnan bitaw tika nga, apasa, pungi itong bayhana. Tanawa, giilog na ang imong Mikael. Un día en los baños Oh, públicos estoy mi nombre. hala, Uy. hala. Nabati ko nga kupangan. Ay, Pasaylo ang wa ko mudungan ninyo ganina sa panihap. Wa ko batiya og gagutom. Og labado sa bang akong inungdan nga nagpundo lang ko sa akong lawak. og nawa na ang gibati nimong kasakit sa imong kay gisud ka didto ni Joan? Oh. Joan? Wa ko makita si Joan sa akong lawak. Giadto man kaniya Mikael. Ingon man siya nga atuon ka. Pero wa siya dito. Ha? Abi kay nahuman naman mo no. Mao nga midinay na ka. Okay ra mi ni Mercy uy. Si Ila lang mao'y dili okay. Cyrus. Lo siento mi esposa. Pero nagsulti ko sa tinuon. Ay, espusag yun. Asawa ang iyang tawag ni mo dahil ati manay. Pasaylo ako no siya day. Ngayon ko siya pasaylo sa iyang asawa. Day ati mananaday, esposa. Abi na kog butterfly na esposa din. Huwag ang ngayang ipangayo og pasaylo, Mikael. Uwa kita'y relasyon. Apen dili ko buot nga makaingon ka. Nga usa ko ka mapahimuslan nga lalaki. No quiero a nadie. Maski ate. No quiero. Mo siguro na di ko rin. No quiero. Ay, paminaw mo. Ha? I don't want anyone else but you. Sad kaayo. Grabe ka. Mapakilig, Bakit kasabot yan? Mikael. Mao to I don't want anyone else but you. Ha? Ay, makapakilig. Abi na kung Ay, Mikael. To the bone, yun. Kilig, yun. Sugtan na day. Uy, bahala ko pa kapanguyab. Sige na ba? Sus! Gwapo ra nag-usa ka kaligo na ko ay. Ay, simbak ko. Ang pangutana, kung hain lagi si Juan. Sure ka nga, wa mo ito mo si mong lawak? Ha? Basig mo rin kita kung ano ito. Kay, wa naman mi makakita.
Nga, mi ka na og gikan sa third floor, ha? Ilag na ko ang akong lawak. Mataki gayon nga, dili ko buot og disturbo. Og nasayod niya na si Eliseo. May sus! Naana to sa iyang lawak, oy. To na to siyang kwarto, naglumlum na to dito. Kay nauwaw to. Ngawa to ni mo pasudla. Nay, pasag dito siya, oy. Magdusa siya. Nya kita din ni mag-aligrita. Unya, ang sabay nindot nga duwao na to. Ay! Kuhan lang! Spin the bottle na lang ta, okay? Ha? Spin the bottle. Upat man ta. May mga imadyong. Ay, way lami. Spin bat. Hala, uy. Tarang upat. Ay, atong i-appear sa niyo Eliseo aron malima na ta. Problema pagod na. Ang spoiler, bunalan sa botilya sa tangkogo aron makatog sa dayon. Game? Shit. Gikapoy na kong hapak inipultahan sa parador pero bisang unsaon ako sa pag-abli. Digid ko makahimo. Lit ship. Iskot. Shit. Makalagot. Ha. May bawaan na ako kinsay nagtukbod ako dinhi. Nya naglak na ako dinhi. Makatilaw siya na ako. I don't care kung si kinsa pa nila nagbinuang dinhi. This is bullshit. Dili na di katawanan. Ano mo, kayong naligo ako sa kusingot ini. Shit. Allergic na magiging kaya kung papalington ko. Pilit kay Spanit. Huwag na lang, hindi na kong ganang manimaho. Oh. Amlihi ko mga shit! Ay! Kasakit na sa akong kamot kasi hindi akong gapak. Pagkawasan ako ninyo, gikan din Tunob? May mga tunob? Ah! Amlihi ko! Amlihi ko! Pagkawasan ako ninyo, gikan din Ilaon sa ba? Ikaw na? Naglagot ka na ko niya gusto kang mubaos? Shit, bilampos ka na! Nakabaos na ka, so let me out of here! Ella! May hunong at tunog din tungod na ako. Ablihi ko! Ablihi ko! Ella! Ikaw ba na? Ella, unsa ba ablihi ko? Bullshit! Wapag gihapon ko ni ablihi. Bulili ko ni mga giwang iniputahan. Wa man ko nakitang tao sa gawas. Litsi. Pinuangan yung ko ini nila na. Tingalay bitago lang sa kilid. Ha! Sige, cute. Wagas-wagas sa ginang inyong pagpinuang na ako mga animala mo. Mulili ko pag-usap. Ay! Mata! May mga matang may tagbo sa akong paglili. Ay, nakalitan ko na. Kasigas yung mga mata. Kinsa na? Ella? Mercy? Cyrus! Kinsa na? Ay! Dili na di katawanan na! Di ba na katawanan? Kinsa na? Kinsa na? May kasikas. May kasikas ko na bati. Di agyagikan luyo sa pultahan. So, dini nga parador. Shit! Ayag yung kong binuang ilagaa ka! Pahadlok pa yung kukunin mo! Ayaw magin na ay gipagsunder eh! I hate you biyag yun! Shoo! Shoo! Shit. Thanks kami patuura ka nga. Gisyo. Litsi. Unsa ba? Ablihin ako na kunin niyo! Kalitsi ba? Gipaningot ako maayo! Walang bahot na ako hapit sa
aparador. Hinay-hinay nga na abli. Ano? No! No! Ang inagat, hindi mo kasod! Shit! Ganun na ah. Ano nakaabli ka man? Ako'y sira. Unsa may naaluyo inipultahan na. Nga nung may pultahan man din hiso, din nga aparador. It's so creepy. Say kamit sa kapultahan sud sa aparador. Ha? Unsa na? Murag kamay nga room. Inafras o sa katao. Unya na ay pisi. Nakakita naman po ini. Oh, nakakita ko pa rin ini sa salida. Mura ning elevator. Shit. Anong na ang maingon ini din hi? So, pareha sa salida. It could be gagigamit ni nila aron sudlan sa kung unsa may ilang ipahatod gikan sa ubos, paingon din nga dili na kinahanglan mo kanaog pa. O baka ha, sakyan nila gikan dinhi paingon sa kung asa mahunong kini moong gamay nga elevator. Sumayan ka anak ko sa pagsakay. Gusto ko mahibaw kung asa ni paingon. Kay niingon to sa Eliseo nga way undergrounding maong mansion. Well, we'll see kung wa pa cute. Busakay ko. Shit. Ngit-ngit kay sa sud. Ug usa pa. Kung musakay ko, dili ka mabugto ni Pisi. How no way. Dili pa ko gustong mamatay nga dili pa matilawan si Mikael. So no, dili ko mo sakay og dayon. Kalit milihok ang elevator. Og bihiday dis pagpaubos. Mga sato pa. May kamay ka gini. Dili ni mo lihok kung way mag-operate ini. Oh shit. So functional pa ni. So waya rin paglili kung layo pa ni kapaingnan. Paigo kahayag di ay paingon sa ubos. Nakita na ko siya kapadayon sa pagpaubos. Unahibaw pa lang ko nga kahayag dahil sa ubos na ba. Isa kayo lang utak ko. Mihunong na. Layo-layo gikinig gihunungan. Og dili ko na kaya makita. Gikan dini ang iyang gihunungan. But I know nga mihunong na ni pasi sa tingog akong nabati. Tarungon ako sa pagtanaw. Tingalig makita na ko sa Eliseo. Ako lang tawgon. Eliseo! Eliseo! May tabati kong kasikas gikan sa ubos. Eliseo, ikaw ba na? Eliseo! Bisa ka o balik ay mo din ang elevator. Salamat. Makagawas na ko gikan din hiyog. No. Hello. Dili na sa Eliseo. Bayho na so sa kababay. Mga kasama dapiton kamunamo sa pagpaminaw sa aban pamasumpay ni atong suilanon, Abandonado, tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Ditayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.